Sumoy! Sumoy! Bang! Sumoy, bay! Hawda, yun ako mo sumoy ang Julie na! Daw, tirahan ba yun ako, be? Ayan! Napagan pa yun na! Sayang nga ito, eh! Sab daw, be? Bagang! Ikaw malagi! At tira yun ako ng Julie na, eh! Nyadagan pa siya kukulin! Kay bagong uso! La! Asa ka to si Beto, no? Eh, hagito na po na kong dampa ba? Dagan na ba kayo kong lastiko, oh? Tama-tama na po, di ba? Mubaga na po ni. Kaya magsigiro ba itong palit itong lastiko? Asa ka itong bataan, no? Pagkitaon sa na ako, be, basig na dito sa unahan. Hala! Tuwarin na yung ama, oh! Nagjulinay lagi na siya, bay. Wala na uso ang lastiko ron. Hala! Tagal pa yung kayong julin, bay. Asa ka na nigi pamalit, bay? At tuwa sa na ako, be? Hoy! Bay! Hoy! Hoy! Bert! Wala na lagi kay lastiko! Hoy! Wala naman na nausong lastiko ron! Huli na naman! Wala ka na inform! Ay ni! Abi na kung usop ang lastiko! Kay dagan pa ba akong lastiko? Taas kay sa lapid! Kunya! Nga naman daw yung taas sa lapid! Wala na may uso! Wala na yung uso ng lastiko! Pero... Taray! Naman day ko'y hulin di ay! Yate! Naanay kay hulin di ay! Oh! Sa una pa niya akong gitaguan katong wala pa'y uso! Gwapo ni Hagiton og Julinay! Kay di ni kabalo ba? Klaro kayo! Gwapo ani! Mag-Julinay na punta! Balag di ko kabalo! Kana! Julinay na punta! Kay kanang plastiko! Wala naman ay uso! Hala! Sige! Gamay naman ni ako ang Jolin! Musukol! Japong ka! Sukol! Oy! Tuturong pala ko na! Pila na nakabok! Gamay naman po ni! Pero yayay! Daw! 2, 4, 6, 8, 10! Ne! Pulo na din nakabok! Alanganan na naman kayo na oy! Ay! Wala ka! Unsa man ay pulos ay mong paghulin-hulin o di ka musukol ginagmay! Na! Mga mong palang na imong Julin! Dali na! Julinay na ta ba? Ay Julinay! Dali! Shoot na! Sige! Buhati sa mananan! Oh mana! Nana! Mano na ta! Sige! Hawd! Mangguro ko nga ni magmano-mano ba eh? Daw! Bang! Wala dyan na tungada! Bala! Po din mo mamano! Ako ba? Unsa man nindot ipang manuhan niya? Ay, kani kay Marbol! Magmano na ko, be? Tira na pagmano ba? Ito nga! Hala! Hawta din mo magmano, be, toy! Alakan! Gipraktisan ko na! Sige! Mutira na ko, ha! Sumoy! Ay, ate! Wala pa dyan na sumoy, bay! Lasa ba niyo? Ay, kawa pa dyan na iko! Butaluha dyan ako! Butalo pa mo sumoy! Butalo pa dyan mo tira! Butaluha man rin mo! Pero man rin ka sa walay kalaban! Yate man yun! Nahinay pa dyan na! Siya nga to eh! Unya! Ako na ba? Sumoy! Yate man yun! Di ba ko kabalong patuyok bay? Sumoy! Ayay! Wapa dyan na sumoy na! Tira na po ko bay! Kani ako marmol! Yak! Bag! Sapon! Ikaw bay! Yate! Wapa dyan na pagan sa kadagan-dagan bay! Paano ba yan? Ikaw na naman ang ngunin! Hurutan na dito! Ako lang pa ulit! Pagkadagan na nyo! Ipuloy pa dyan! Paldo! Wow! Abi na kung dili ko kabalo mo ulin bay! Dagana na oy! Tayo na oy! Shoot tayo matalan! Oh! Kana pa! Para dali na mauloti mo ha! Nagachambara ka ka! Hambugiro na ka ka! Ay na! Sige istorya dia! Dali na! Magsugod na ta! Ikaw na! Sige! 20 ha! Sige! Ako'y una ha! Tutiran ako! Sumoy! Wala dyan ba? Butalawa dyan ako ba sumoy ay! Kani, syaro pa nagdikay ko. Burjak ko na ko ba? Ate, wapa dyan na iko! Paano ba yan? Ako na naman! Butalawa po na inimoy! Ate, manay, bisa kung sa kausan dula ba? Di japon ko kabalaw! Ako na po! Patiraon yung kunyi mo ha? Kani, putira na po ng master! Sumoy! Kani, happy na dyan ba sumoy? Yati, tulo na lang ako
Siya, bay! Bay! Nasa umay! Imbas paldo!